po tara. O kanina di pa usab ngayo ka Sige sa na pangay usab lagi. Usab man ni awa na kumana ni mo ang pangay usab. Ay, di, tinanong nga, ita, kay ka na, kato travel ato, dagan ito, kapag ito mula, nga, iguyod, pahubuon tayo ninyo nga direksyon, karang, sakto nga pagka-desisyon, mula ba mga ripiri mo, kay gopom ka? Di sakto man to, God. Ako ikaw di ay. Nga, Di ay, desisyon ng tanak ko si Jojo ang datoy mapol niya na ibang mo siya tutoy dako itutoy mo lang ikaw mo ang imahamoy na lito. Totoy di ay. doon, lagyan po naman, lipat kita na yung lugang mo, buto. Sige. Karang, ako pula, usapon, usapon. Ang di mo masapot, Sige sige be. Sige sige. Pintang bola. Usab usab. Ako na, sige, ano eh. Good. Check. Ko ano ka? Play.